Hi everyone! Welcome back to our YouTube channel! Negrosanang Bisaya! We're from Aming and Wen! So guys, today's video, pato mi sa Tempurahan, sa Boulevard, Dumaguete City! Yay! Wala na gid mi! Yes, squid roll, tag pila ni? Pila na? Tag cheese. 5 man eh. Kani tag 5 ang tempura. Yung tag kanin price tag 20 per serve. So duha ka kuan siya, duha ka burger. Okay. Okay, so Pwede na? ngaon na. Ngaon na mi. Dayon. Wala nga. Ganahan dyan magdagan mamungkanon. Kulangan dyan ang inyong 150 pesos. So, salamat kaayo sa inyong tanan nga nagtanaw karon. Naot nga nabusog pud mong apil sa among pagkaon. Makita ninyo ang among mga dagkong banganga or mga paspas nga mga usap. Please don't forget to like this video and subscribe. YouTube channel. Yes, and you are all watching Negrosanang Bisaya with Rose. Aming and Wenny. Bye. Bye guys. Wala ni gara kay busog. See you soon.